Tuyo ko ba? Ayaw hinayara, oy. Wala man ako nagituyo. Balik mo man ang kubon. Noy, hapit na jud mao man atong balay. Yehey, di na may maulanan. Mga mangod, tarungan ninyo na kay magtinda ba yata? Apilo nagbitay kuya. Apila na bitay. Hindi na ako bitay oh. Noy, naay mo palit dire. Mingaw man dire, way tao. Naman tay mga customer dire kay hard out man sa chuy. Ha? Susuyupanan ni diri. Unsa na suyop noy? Kana man ang anak. Hala noy, murag nindot lagi na magsuyop kiyata. Sige. Nindot lagi na, suyop. Uy, mga manghod, bad man na kay kung magsuyop ta, ma-brother ta. Ay, dili ko gusto mahimong brother. Kung gusto, ma-sister. Uy, bayot. Bakikang, nindot lagi magsuyop-suyop diri kay Mingaw. Bitaw no, wala man kakita sa ato diri kay Mingaw man. Unya bakikang, wala man ta kadala og suyop-suyop. Kato di ay mushroom, katong ihi sa iro, pwede naman siguro to. Ay tama, ana baya sila gwapo daw nagtama. Magsige ra daw tagkatawa, di ba bakikang gwapo kaayo? Tama, magsige ra tagkatawa. Tara bakikang, butoy, tara. Nahuman na jud ang barbecue. Noy, nahaling na nadira kaya ato na yung tuyokon. Hapit na ni mangod. Turut. Hoy, Birto, nahuman na ng bani. Hoy, anong gikuha mo na ni mga musakeng? Ayay, ning bataan nagbinugoy na pod. Wala naman ni bunga. Unsay walay bunga? Nga padong naman na mamunga. Patay gikuha ni bay. Noy, tabang! Hoy! Tuon na nato ni kuya. Gawin na. Para madalas na ta. Isa-isa tani ha. Tapos pagkuha na isa ha. Huy, mga kuya, tarungan na ninyong gluto ha. Kay lami atong kaon. Naong makay kagkaon, dako na ba kay kaglawas? Mura na ba kaglawas og buang? Tumangod ba kabungkagon na, pero ikaw pertintang buka. Di man po na mukaon po. Bantog ra malnourished. Mukha manggug ko, pero binuang. Ikaw na pud bakikang. Sige. Kalami. Bakikang, mahapi gyud ta karon kay sige ra man tag-smile. Kalami gyud sa suyop oy. Suyop. Ambi na pud bi, ako na pud. Bakikang, ning tama na god. Isimuha ning ipik na. Ni ipik na. Nakakita na kong 7 colors. Yellow blue. Bakikang, mangita tagmatripan ta para mas mahappy pa ta. Tara! Hi ho. Hala bakikang, naalagi na nag-aso-aso diha. Basi na ay nagsuyo po diha. Bakikang, kana kaya atong tripan. Bitaw no? Tara, palingaw. Bulaga! Nagkunsaman mo dire. Hala, patay. Kinsa man na silang? Kami ang Suyop Girls. Hala, mga adik banday ni sila. Hala, saan tani? A. Managan, B. Musokol, Managan! Dagan!